Sigon sa akong gikapahibalo sa pagsugod nato sa santos nga kasaulugan, karong adlawa, ang karong Dominguha, unang adlaw sa pagsaulog nato o pagsulod nato sa bag-ong tuig sa atong simbahan. Mao nga Happy New Year ninyong tanan. Lain magtinanawa naman. Nahibulong mo. Dagang nahibulong. Kaya ang atong naandan nga Happy New Year, January, Roman yun. Dili ba? Now, mga igsoon, akong balikon to akong gika paambit ninyo, di palang dugay, nga kitang mga Katoliko nga Kristiyanos, dunay duha ka panahon nga atong gisaulog. Ang unang panahon kini nga atong pagpuyo sa kalibutan, kanang doon natay kalendaryo nga gasugod og Enero. Unya ang ikaduhang panahon, kining panahon nga gisaulog nato sa atong panaw sa kinabuhi isip katawhan, bag-ong katawhan nga gitukod sa atong Ginoong Hesus, gitawag og simbahan. Mao nga kining mao nga panaw nato sa kinabuhi isip simbahan, mga igsuon, ato ning gisaulog sa atong mga panahon o mga kasaulugan sa atong simbahan, tumong og tuyo aron nga unta pinaagi nining mao mga kasaulugan na atong madipen, no, mapalalom nato ang kahulugan sa atong kinabuhi sa pagpakatao, pag-usab dinha sa atong Ginoong Hesus. Ug usab unta pinaagi niini mga kasaulugan dinitang mga binunyagan malig-on ta unya muhingkod sa ato ang kinabuhi sa kaluwasan. Mao ni ang mga tumong niini mayson. Muna nga ang atong simbahan at tuig sa simbahan, nagsugod, gisaulog na itong mga panahon. Una, gasaulog ta, ang unang panahon sa simbahan, mo kining atong gisaulog karon ang panahon sa Adbyento. Mauna, kay kitang mga tao, kinahanglan matag mga signs and symbols for us to be reminded on the celebrations nga atong gisaulog. Mauna nga ang simbolo karong panahon na nga ipamutang sa atong balay, kaninyos atubangan nga gidakutan ang kanila ang Advent rest. Mauna ang ibutang sa atong balay. Kay Advent pa man ron. Pero wa man ni masabti. Kaya ang uban, gapasko naman. Gabutang na mga Merry Christmas o mga Christmas tree bilin. Wala pa, oy. Muna nga, daghan na itong mga binunyagan, mga Kristiyanos, mga igsoon, wala o dili ta makasabot sa kay wala man tay pundasyon nganong gisaulog nato ni ato og gaandam nato ni ini mayson kining atong gisaulog nga Adbento. Mao bitaw na nga og dili ta makasabot aning atong gisaulog nga Adbento, mga igsoon, ang mahitabo ni ini kitang mga Kristiyanos, kita ra ang magbugal-bugal sa atong sagradong kasaulugan. Daghang karong mga Kristiyanos, wala makasabot o wala mahibalo nga ang pagsaulog dahil natong Paskos pagkatao sa manunubos, maison, usa na kasagrado nga kasaulugan alang natong mga Kristiyanos. Karon ra mo nabalo ane? Nganong sagrado man na? Kaya unsa may atong gisaulog sa Pasko? Di ba birthday? Pagkatao, kansang birthday? Kang Kristo. Unsa mas Kristo? Sagrado, dili? So kung sagrado siya, ang iyang birthday, kasalo siya sagrado. Pero unsa may gibuhat na itong mga Kristiyanos? Di man ta mga Kristiyanos o gunahuna, kapitalismo man, munang atong ginegosyo ang Pasko. Gi-commercialize na to.
Munang nawala ang sagrado nga kasaulugan kay gi-commercialize. Munang tanawa, mahasubo maguol kung walay pinaskuhan nga madawat. Wala, dili na celebration of faith. Excited sa Pasko, dili nga natao ang manunubos tungod sa 13-month pay sa mga pinaskuhan nga gi-expect. Nya mga Kristiyanos. Unya para ni atong mingo kang pinaskuhan gift, no? Nya na ba'y gift nga pangayoon? Dili na gift. Na atong uban nga wakasabutan na magsigingon nga. Anyway, Monsignor, every day is Christmas. Aron pag rationalize sa iyahang kinaiya. But I will tell you frankly, my son, the truth is, every day, every moment in our life is Advent Day. Matagutlo sa atong kinabuhi, mga ison, mitihi sa Adventus. Mao man ni ang wala nato masabti kay nawala ta sa focus, mga igsoon. Mabitaw na nga aron dita mawala sa focus, atong ibalik ang tinuod nga kasaulugan nato sa atong faith community, sa atong simbahan. Mao nga Adventus paron ayo sa bubutag Merry Christmas. Pagbutang mo og Advent wreath sa inyong balay, unya sa unang Domingo sa di pa mo mamahaw, pamilya magtigom, magampo usa dagkutan ang unang kandila. Mao ang buhaton sa matag Domingo sa Adventus, mga igsoon. Nya butangan yung umanhi ka, Mesiyas. That should be our spirit, mga igsoon. Mao nga ato din indapita atong sabto ning Advent. Aron nga maandam ta nga dunay tinud-anay nga sagradong kasaulugan sa Paskos pagkatao sa manunubos niya. Di kita mga Kristiyanos, dili nato ni bugal-bugalan. So unsa din ang Advent, mga igsoon? Advent from the Latin word Adventus. Unsa gipasabot? Coming. Binisaya, muabot. Sa ato pa, kung mag-isgutag nagmuabot, dunay muabot, og naapoy, gapaabot. Kaya wala gapaabot, kitsa po'y muabot. Logical. Di ba? So, kaya na may muabot, naapoy paabot. Pero, kining maong mitihi sa Adventus, muabot o gapaabot, kuan na ni, dinira na nato sa atong relasyon, natong mga Kristiyanos, ug sa atong Ginoong Hesus, nga sa ato pa, kung ato ning tan-awon sa atong relasyon, kitang mga binunyagan, ug atong Ginoong Hesus, kinsa maning muabot? Kinsa ang muabot? Si Kristo. Kinsa ang gapaabot? Kita. So kay gapaabot man di ay ta, unsa may atong attitude at life, isip nagpaabot, balik ta sa atong tawhanong kasinatian. Sa atong tawhanong kasinatian, mga igsoon, unsa inyong buhaton, kung naay moabot sa inyong balay, ilabi na importante kaayong nga tao para ninyo. Unsa may inyong buhaton? Mangandam, insakto gud na. Unsa may atong andamon kuno be? Munang atong balay, manglimpyo ta, hiluan nato, nya katong mga kwaknit nga gabitay, atong tabunan, aron di makitaan. O nga mang atong andamon atong balay, unsa may tumong? Aron nga di ta maulawan. Na other than sa atong balay, unsa pay atong andamon? Atong kaugalingon. Munang maligo puta panlagsa. Kaya aron nga pag-abot sa atong gipaabot, unsa may tumong? Mahimo tang angayan nga mudawat kaniya. Dili ba? Unya, unsa may atong bation, anang atong gipaabot, labi nag-importante kayong tao, unsa may atong bation? Di ba ma-excited ta?
Nya tungod sa maong excitement mga igsoon, di gyud ta maluya, dili ta kapuyan nga mangandam tungod kay naay excitement. Am I right? Oo. Unsa ra may dili ta ma-excited ug manas atoa? O katurang mangulik ta og utang. Di ba no? Pero importante gani kayo, excited ta. Nya supposed to be mga igsoon, mauunta kini ang kinaiya nga mahulma natong mga Kristiyanos. Nganuman, kabantay mo aron nga makakwento na arita sa signs and symbol sa atong Advent wreath. Kaning wreath mga igsoon, circle na sa corona, dili naman kaayo maka-appreciate mo karon kay kaning corona wreath. Di naman kayo ni gamiton, kanimo nga sign and symbol, no? Giusob naman ni ron, aron nga mawala, tas focus mga igsoon. Mao na nga, sa una nakaabot ko ani, gamay pa ko. Kalagmitan, ang risk nga makita nato, corona, gamitan, makita nato na, kung naay mamatay, naay uban niyo din nakaabot tingali ana. Nga naay mamatay, mupalit kita og corona, risk, di ba? Kaya atong idadon dito sa namatyan. Ang signs and symbols sa lingin nga gibutangan og decoration. Karon di naman taana kay ngano tindog-tindog naman ang ato aron. Oo. Tindog-tindog. Wala na ang rest. Wala na. Na kung atong tanaw misun sa maning sign and symbol, magyus kita rest kalagmitan atong patay, di ba no? Atong makita. Nya lingin. Ngano man ang lingin? Unsa may symbol anang lingin? Mo na neron, di natakabalok unsa symbol naglingin. Uban anak kwarta man sinsilyo ra inyo. Anya kato mga rectangle, wala mo inyo. Oo. So unsa man ang lingin, di ba? Cycle, perfect cycle nga walay putol. Maunay sign and symbol nga pahinumdum nato mga igsoon. Nga atong panaw sa kinabuhi, we are on a cycle, perfect cycle. Meaning, atong kinabuhi, gikan sa Dios, ni cycle ta ning kalibutan na mubalik ta ngadto sa Dios. Kaya ang tanan nga gikan kana mubalik kaniya. That is the meaning anang cycle. Advent wreath mga igsoon. Pagpahinumdum nato. Nganong upat man ka kandila nga nagsiga, pasigaon na to na, kada usa. Kaya ang kandila nga magsiga, magisod timaan na sa kahayag ni Kristo. Unya, nganong upat man kakandila? Kaya ang upat kakandila, nagtudlo na to maisod nganing panahon sa Adbento, dunay upat lamang ka Domingo. Ning atong gisaulog karong Domingo ha, o sa umaabot nga Domingo, the first 2 Sundays. Kay duna duha ka Adbento atong gisaulog. Una nga kaning atong gisaulog karon, Adbento coming, mauni ang atong gitawag og Adbentos nga gitawag og Kristohanong paglaom. Ngano man, kay kanong Domingo o sa maabot nga Domingo, isip mga Kristiyanos, mauni ang atoang paghandom, pagpaabot sa gisaad sa atong Ginoong Hesus. Unsa iyang gisaad? Nga mubalik siya sa ikaduha nga higayon. Muani siya sa ikaduha nga higayon. Ato ng kanunay gihando mga ison, gipahinumduman kanunay taana. Kana magsaulog ta santos nga misa. Mitang, ang misteryo sa pagtuo. Unsa atong tubag? Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo o ganong gipahinumduman man taana. Aron nga kitang mga Kristiyanos, mangandam ta kanunay. Munay atong focus mga igsoon, maubitaw na nga kung mawala nato kanang pananaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, kay moabot sa ikaduhang pag-ani, mawala ta sa mong pananaw, munang maglisngag atong ilong. Wala rata, don't mind, don't care. Attitude. Nga naman,
wa po tayo gipaabot. Mabita na nga kining mao nga tima mga igsoon, importante kayo ni sa atong Christian life. Tungod kay doon na tayo pagtuo. Ang pangutana ani mao ni, are we excited sa ikaduhang pag-anis atong Ginoong Hesus? Hello? Are we excited? Bason lamang. Kaya sumala na sa kong gingon, ang tao nga excited sa gipaabot ng mission, kanunay sang mag-andam. Bantay ta? Sumautan niya itong attitude. Mobito nang sa ikaduhang pagbasa, sa sulat ni San Pablo nga to sa taga-Roma, klaro kayo, ang pahimangno ni San Pablo nato mga igsoon. Naklaro niyo to second reading? Gimaymayan ta ni San Pablo. Unsa yang maymay? Nga magbinuotan ta, maningkamo ta, pagkinabuhis, pagtulunan ni Kristo. O gani giina ba ta, isulob nato si Kristo sa atong kinabuhi. Ingon og armadura. Kabalo mo armadura? Armor ba? Shield. O kato pa na, Kevlar, no? Kanang bulletproof. Nga naman nga muna to si Kristo nga atong armor. Kaya hinumduman na to mga igsoon nga, kitang mga Kristiyanos, bulahan ka ita, kay gipadaygan ta sa atong Ginoong Hesus, nga dunay padulngan ang atong kinabuhi. Maubitaw na nga ang kining ikaduhang pag-ani sa atong Ginoong Hesus, kaning verse 2 Sundays, nga ang atong pagsaulog sa atong pagpaabot sa ikaduhang pag-ani, gitawag ni siya og muna gitawag to Christian hope nato ni Kristohanong paglaom. Nganuman kay ang ikaduhang pag-ani mauna ang katumanan o paghatag og kahingpitan sa atong mga pagpaningkamot, pagkinabuhi sa iyang pagtulunan. Nganuman kay mo man ang saad, kun asa ako nga ulo adto usab kamo nga akong lawas. Kita man ang lawas, si Kristo ang ulo. Mauna nga maningkamo ta nga di ta mahamulag. So mauna ni ang kahimpitan mga igsoon sa ato ang mga paningkamot. Pero mo lagi ni aron mahiusa ta kaniya kilalang na atay buhaton kay na may requirement. Gani ato anang nadungog sa iyang sambingay pagtulon ano? Nga siya yung tudlo na to, kitang tanan gidapit sa bangkete sa kasal. Meaning pagkahiusa nato sa Dios pinaagis do pagkahiusa ni kitang tanan gidapit. Apan, doon ay requirement. Nga aron maapil ta sa mao nga bangkete, kinahanglan nga magsulob ta sa sapot sa kumbira sa kasal. Dili pwede nga kita'y magbuot unsay ato ang isuot. Sagrado nga kasaulugan, atubangan sa sagrado nga Dios, unya mag-short-short lang, murag mangisda. Mga sinina para panagat. Sinina para sa sagrado. Maunay proper mga igsoon. Forming a proper attitude. Maupunta. Ato nang gihulma, kini mo ang proper nga aron nga mahimo tang angayan sa pakigiusan ni Kristo. Munang ning panahon sa Adbento, muni atong pagpangandam mga igsoon. Unsa man klases pagpangandam ni? Pareho ba sa atong tawhanong kasinatian nga naay mo bisita nato magluto tag banana Q? Nagapaabot ta pintalan nato atong balay. Dili. Kini nga pagpangandam nato maison ang atong kaugalingon. Mabita ng tanawa ang espiritu sa Adbento. Kay Adbento coming, malipay ta exciting. Sa ato pa ang espiritu sa Adbento maison muna kita og joyful waiting. Malipayon nga pagpaabot nato sa atong Ginoong Hesus. Kana kong excited ta. Pero pangutana, kahibulungan. Malipayon, mahimayon nga paghulat. Pero ang atong motive is violet. Anong
violet man. Unsa man ang color nga violet? Unsa man na siya meaning ana? Di ba pagbangutan? Kagulanan? Nya, yung kapader, joyful waiting. Unya, mag-uol po diyan na ba joyful na guol? Insakto man. Joyful mga igsoon, excited kayo ta. Apan, sa pagpangandam dahil nato, doon na tayo kagulan. Unsa man, ang atong mga sala. Kay kung dili ta mag-uol sa sala nga atong nabuhat mga igsoon, walay paghinulsol nga mahitabo. Unsao man nato pag mahimutang andam pagdawat ni Kristo. Kung dili ta magbangutan sa atong pagpakasala, dili mausab ang atong makasalanon nga kinaiya. Magpadayon ra gyud ta sa salang panulundon. Mao na nga niining panahon sa Advento mga igsuon, joyful waiting, but we have to prepare ourselves. And that preparation is fundamentally ang atong kaugalingong kinabuhi. Munang violet mga igsoon. Unya, tanaw na to ang Advent wreath, no? Circle, unya, green. Ganong color green man? Unsa man ang color green stands? Life, kinabuhi. Pero very contrasting kayo. Wreath, kamatayon. Unya green, kinabuhi. Unsa good ni? Insakto. Dili ta makasabot ni Maison kung dili ta makasabot sa bunyag nga atong gidawat. Unsa gipasabot? Muna giingon ni San Pablo, nga diha sa atong pagdawat ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus, patay na ta diining kalibutan na. Apan sa pagkabanaw ni Kristo, kita usab midawat sa bag-ong kinabuhi. Maubita na nga atong panaw sa kinabuhi, kinabuhi na nga magpunting ta kanunay sa pakigiusa sa Dios. Mao nang sa atong ebanghelyo, klaro kayong warning sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Unsa mayang warning? Wa man ta kahibalo kanu sa amo anhi ang Ginoo. Kaya ang pag-ani sa Ginoo sama man sa panahon ni Noe nga mga pagsulod sa arka ni pagsulod ni Noe sa arka, ang mga tao wala kahibalong katapusan na di ay ito. Ngunang mangandam ta kanunay. Muna ningon atong Ginoong Hesus, pagbantay mo kay kun ang kawatan, ang tagbalay, nahibalo pa kalusabot ang kawatan, mag-andam nga siya, magtukaw na siya. Nakayaw man ta kabalo, munang kanunay ta mag-andam. Mabita na mga igsoon, kining ikaduang pag-ani sa atong Ginoong Hesus, ang kasaulugan sa pag-andam, ato ning giuna-una, gi-anticipate nato ni. Asa nato gi-anticipate? Sa atong kamatayon. Di ba kitang tanan, mamiya ra magita? Oh, be. Isa din ni ang kamot, katong nahibalo kanu sa mamatay. Sige, isa. Kay arong ako mangutang jud ko jud, mamaylo ko, ako kang i-blow out. Bahalag mo ato ka grasya asa ka. Basta kahibalo ka kanu sa kamamatay. Basta sigurado ha, nga pag-abot ang pitsaha, patay jud ka. Oh, dili pwede na yung na-extend ko. Be, isa din eh. Wagi na balo. Prangkang pagkasulti. Pero nga mang alandaman mga igsoon. Kaya mo manigingon sa atong Ginoong Hesus. Nga humaning kalibutan na, musulod ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Unya sa kinabuhing dayon mga igsoon, di man lunlun himaya nga tuwa dito gitawag langit, na may lunlun kasakit nga gitawag impyerno. Mo na ang gipasabot og ikaduhang kamatayon nato mga igsoon. Mo man ni ang pagbasa sa miaging Domingo, dili ba? That is why mag-andam ta. Mobito nang ipasulob si Kristo aron dili ta mawala sa pasing. Kay ngano misud kay ang yawa mga igsoon sa atong panaw sa kinabuhi sa pakigiusa sa Dios, hinumduman to nay kaaway ang Dios ang yawa nga dili malipay nga magpalangita. Muna magsige na sa sulsul tagaan tag mga kalingawan
aron mawala tas atong focus. Munang tanawa, tungod sa mga bonuses, Christmas gifts, mga material na hibot ang secularist, nawala na tas focus sa sagradong kasalugan sa pagkatao sa manunubos. We are not excited sa pagkatao ni Kristo. Ang excitement nato tuwa sa mga material nga butang, mga igsoon. Di ba? Mga Kristiyanos nangandoy og pinaskuhan nga mga material ning kalibutan na. Pero wa gyud nangandoy mangayo sa Ginoo nga ang pinaskuhan nga ihatag kaniya makasulod siya sa kinabuhing tunay. Nabay Kristiyanos anak rong panahon na nag-ingon. That's why mga igsoon nahimong challenge nato ni. Hagit nato ni labi na kita mga Kristiyano sa atong panahon karon. Nga grabe na kaayo ang secularism ug materialism nga nakasulod na gatuo ta. Nga mga binunyagan ang Kristiyanos ta, pero binunyagan ra di ay. Munang challenge nato no muna ni atong simbahan sa Vatican to, we have to be renewed. Atong tukuron pag-usap ang atong simbahan i-recreate nato. Munang gaisgot og BEC gipanghisugan sa atong simbahan panginaot nga pinaagi nining BEC tumatukod na to ang tinuod nga simbahan, katawhan nga nagpanaw, padulong sa kinabuhing tunay. Meaning, maghulma ta og usa ka kultura sa pagtuo. Culture of faith, mga igsoon. Dili kultura nga pure reason nga puro na lang mga kahilayan sa kalibutan ang ato ang apason. Kay mga binunyagan man ta. Maubitan ng mga igsoon, tanaw ninyo, ang Advent rate, no? Ikang, uy, naman lagi pink. Nganon di man pure violet. Kay pagpasiga ng pink mga igsoon, third Sunday na, muna paghatag na itong signal nga nagsaulog na ta sa ikaduhang bahin sa Advento nato. Unsa man, ang paghandom nato sa unang pag-anhi sa atong Ginoong Hesus nga mao ang katumanan sa gisaad nga kaluwasan nato. Kaya ang ikaduhang pag-ani mauman ang kahingpitan sa atuang mga pagpaningkamot, pagdawat sa ganti sa atong pagpaningkamot meson. Munang dini makasabot ata ngano tangga sa ulog og Christmas. Sagradong kasaulugan. Kasaulugan sa atong pagtuo sa pagdawat nato sa kinabuhi sa kaluwasan. Muna maison maginaot kita nga niining bag-ong tuig sa simbahan nga atong gisugdan karong Dominguha, dini manghinaot unta ta nga kita nga mga Kristiyanos karong panahon na maningkamo ta nga magpadayon sa atong panaw sa kinabuhi, nga maglikon sa atong pagtuo ug maghulma tag katilingban nga naghulma og usa ka sibilisasyon, kultura sa pagtuo nga magpanaw padulong sa kahingpitan sa Pinoy-anan nga gisaad kanatong tanan, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.